Hey guys, this is your Bisayang editor, Lloyd D. Grafico. So karon guys, subanay ko ninyo mag-layout ta og profile esports. So natay client nga taga Mindanao lang. So na-chat siya gabi na siya nga magpahimo do siya og nindot daw nga profile nga pang esports daw ang datingan. Kay more on gaming ni si sir ang iyang ginahimo nga content. Nya ang ginadula day ni sir guys is Roblox. Mao ni ang name ni sir guys. So wa natay daghan biga pa, gitira na nato siya. Charot, tupang ina. I mean gitira na nato iyahang profile. Nya mo din ang gisend ni sir nga picture guys na siya. Say plano ani sir. Hihi, yung gaming style unta sir. Yes, sir! Nagingnan ako si sir guys og kani ba paghihapon nga body or lain nga body atong gamiton. Ato lang ipuli ang iyang ulo dito sa lawas atong kuhaon sa Google. Nya ni ana rapod si sir guys nga ikaw ray bahala sir. Nya wala na ko'y daghang langan pa guys. Gitira na nako ang iyahang gipatira. Unya mao din ni akong nakuha nga body sa Google guys. Gituyo pod nako guys nga ang body nga akong gikuha sa Google is naka front view pod duol sa camera. Kaya ang image man gud ni sir is naka front view pod. Dahil sa dum katong nagtuwad atong kuhaon guys, di ba? Human guys, ikuha na lang pod nako og ulo tong ako ang gikuha nga body sa Google guys. Nang gigamitan nako og pen tool kay para ang iyahang pagkaputol sa ulo is sharp kaayo, dili kay siya pixelated. Human ako makating ang iyang ulo guys. Ginay-hinay na tago iyang ulo guys para dili makita. Human ako makating ang ulo guys. Gi-insert na nako ang ulo ni sir diri sa ato ang gikputlan ng ulo guys. Mura gitahi. And then diri guys, ako na lang gisukod-sukod ang iyang ulo kung sa kadakon o kung sa kagamya kay para mabalance iyang lawas ug ang iyang ulo. Kailain mapug kaayo guys, ug dako iyang ulo, gamay iyang lawas. Mura siya og lollipop tan-awon guys. So ako na siyang gi-balance dire guys. Human guys, diri nga part gipang tanggalan na napud nako katong mga original design sa t-shirt guys na atong gikuha na to sa Google. Tadi ko kay halata guys, mga atuarad yung kinawat. Humana taog-taod siyang ulo guys. So karon nangita na pud ko og background kung sa nga background ang ibagay na to sa iyaha guys. Nakakuha na ko og background guys. Ug nalang ko'y napansin sa iyang body guys is wala siya natarong og cut. So ako na lang pong gi-repair guys. Ya diri guys, nag-add na ko niya og background and gakuha na lang pong gipantay-pantay ang iyahang mga reflection sa light nga red. Kay para mura jud siya naa sa lugar guys, di ba? So diri nga part guys, wala na lang ko ilain gibot kun dili mag-add na lang og red ng mga solid. So nag-balance na lang ko sa iyang mga lightning. So enjoy na lang mo guys. So tanawan na lang ninyo giun sa ako pag-process.
And mauna ni ang final layout guys. So ang reaction ni sir guys, na siya lindot daw kayo guys. And affordable pa yun. So kung gusto mo magpa-layout guys o magpa-edit, per message lang ang atong page. So this is Sir Bisayang Editor, Lloyd D. Grafico. Mat salam!